usa ka tigpayuhot sa ilegal nga droga nasikop sa mga kapulisan ning syudad sa Pagadian. Alang sa kompletong detalye sa maong nga balita niyang report. Balita sakto sa hapon. Nasikop ang usa ka tigpayuhot sa ilegal nga droga atol sa gilusad nga law enforcement operation sa usang puwersa sa Zamboanga del Sur Provincial Drug Enforcement Unit, Zamboanga del Sur Provincial Intelligence Unit, 1st Zamboanga del Sur Provincial Mobile Force Company, Pagadian City Police Station ug sa Padaya Region 9 sa Prugpagang Barangay Kawit, Pagadian City kagahapon adlaw Oktubre 1, 2023 sa may alas 3:15 sa kadlawon. Wala ginganlan sa mga otoridad ang maong dinakpan apan atol sa operasyon nasakmit gikan kaniya ang usa ka gamayng pakete sa gituuhang shabu isip buy-bust item. Laing tulo ka gamayng sachet sa drogang shabu nga motimbang og 0.30 gramos ug adunay standard drug price nga 2,040 pesos ug nakumpiskaw sab gikan kaniya ang usa ka 1,000 peso bill isip marked money. Ang tanang mga nakumpiskang ebidensya gidala ngadto sa Provincial Forensic Unit alang sa eksaminasyon samtang ang dinakpan temporaryong dakaritina sa Pagadian City Police Station alang sa tukmang disposisyon. Saktong balita ni kamigang Jacel Lagumbay sa 104.7 DXMB Music Best Radio Sakto Pagadian. Sa dugang sa mga police report nga tong nakalap karong hapuna mga kamigo tulog nga mga lalaki nga nagbaygayon og tong each arestado sa lungsod sa Labangan. Kabigong Danilo Pelari alang sa dugang detalye. Balita sakto sa hapon. Arestado ang tulog ka mga lalaki human silang nagpahigayon og tong AIDS atol sa gilusad nga law enforcement operation sa Labangan Municipal Police Station sa lungsod sa Labangan sakop ning probinsya sa Zamboanga del Sur. Nila ang mga dinakpan nga sila si Mark A. Cantawa, 33 anyos, Menyo construction worker, Darin E. Flores, 24 anyos, single construction worker, og si Ramel T. Mukaram, 48 anyos, Menyo construction worker, og napulos mga residente sa Puroknangka, Barangay Lower, Campo Islam, Labangan, Zamboanga del Sur. Nasikop ang mga nasangpit, human silang aktong nasapnan nga nagpahigayon sa maong illegal nga sugal nga nilapas sa Municipal Ordinance No. 222-2017 atol sa operasyon. Nasakmit gikan kanila ang usa ka set sa baraha og bet money nga nagkantidad og 85 pesos gikan sa nagdadayang denominasyon. Human sa mga operasyon ang nasangpit nga mga dinakpan gidala ngadto sa Labangan Municipal Police Station apan nagangkon sila sa ilang kagawasan human nikabayad sa matag usa kanila nga multa nga 1,500 pesos sa Labangan Treasurer's Office. Saktong balita ni kamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian. Alang sa katapusang detalye sa mga balita nga lokal nga tong nahipos karong hapuna mga kamigo usa ka aspirant kagawad sa lungsod sa Tambulig nga nang bahad siyang kainom nga patyon ni Sangko hinuon sa pagsinumbagay. Alang sa kompletong detalye sa baong balita atong sayrad ang kompletong report. Pinagi kang kamigong Aldren Dilyama. Balita sakto sa hapon. Ni Sangko hinuon garon sa pagsinumbagay tali sa usa ka aspirant kagawad ug ang kainom niini human nga gibaharan sa aspirant nga patyon kini didtong dapita sa Barangay Tungawan, Tambulig, Zamboanga del Sur kagabi Oktubre 1, 2023 sa may alas 8:30 ang tagna. Ang maong aspirant kagawad mao si Marvel Kulita, residente sa nasangpit nga lugar, ug ang biktima mao si John J. Garzon, residente ra gihapon sa susamang lugar. Sa inisyal nga impormasyon nga nakalap sa MBN Radyo Sakto Pagadian Team gikan sa kapulisan sa Tambulig Municipal Police Station na sayran nga samtang nag-inom kini wala matud pa sila nagkasinabot sa ilang gisgutan kabahina sa umaabot nga eleksyon. Matud pa nga nasuko si aspirant kagawad ngadto ni John J. Garzon human nga wala kini ni duty sa Barangay Hall isip usa ka bantay bayan. Niabot sa punto nga nagsinumbagay sila ug matud pa ni Garzon nga nalupig kuno niya ang maong kandidato. Human niini
Niuli ang maong aspirant og nagkuha sa iyang hinagiban og sa pagkakita ni Garson nga nagdala kini og hinagiban, dali kini sila nga nidagan kauban sa iyang isuon ug uban pang mga kauban niini. Tungod sa kalagot sa aspirant, gipahimungtan hinuon niini ang haligi sa payaga ug kural sa dapit nga ilang giimnan. Dali nga ni-report si Garson ug ang iyang mga kauban ngadto sa Tambulig Municipal Police Station apan wala matud pa ni atubang ang maong aspirant kagawad. Sa eksklusibong interview sa MBN Radyo Sakto Pagadian Team ngadto sa personahe sa Tambulig Municipal Police Station, gibutyag niini nga nag-file na og blatter sa barangay si Garson batok na sa maong kandidato. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Nelyama sa DXMB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian.